presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigihapon ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan? O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Juve. Gibuhatan kinigduwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Juve. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga usahay labad kaayo ud kung nganong labad ingon magud ini ang mga paghitabo. Huwag mong pansinin! No, sa muka gid tawhan. Bungol bitog tang paruson ti kadaron. Sumitoyo di mo ay. Dayo. Di ako dres kusina nga naman. Kaya ni mong tubag, we. Kaya ni mo mutubag. Ikaw may dugay. Ganina ra kang buntag nilakaw. Hapit na lakod to. Nay, unsa na ko rasa? Hapit na alas 12. Bugas asa. Naara dayo. Huy, kagamay ra gud ani. Mo ni usa ka kilo. Usara na day. Usaraman. Hala, nganong usaraman nga usa ka gatos man tong gihatag nako nimo. Nganong usara man ni ka kilo? Usara ka kilo akong gipalit. Nganong usara lagi di bagi ilan ta maka nga duha ka kilo? Usara ka kilo akong gipalit day kay katong tag 50 ho ng kilo. Unya usa ka gatos man to. Asa day 50? Pusto na ko swertres day. Ani oh. Dayag. Pito na, we. Hanggaw kada. Unsa may atong kanon ini nagpanihapon ha, animala ka. Sugarol jud kay kandako. Uy, Agad. Kanahan kay kandako, kanahan kandako. Kalma lang. Kalma, unsay kalma? Madaan na akong kalma. Mabas mo ta ani. Unsa may kanon na turong gabi ha? Magtamoy ta sa tuntudlo ani, magtamoy ta. Kalma lang. Nakul mga dayo, roy. Takob kaldero sakit kayo na. Unsa lagi kanon na turong gabi hanggawa ka nga imong gipus sa swertres para ipalit og bugas, ha? Ay, kagool day. Makapalit ang 5 kilo. Kaya ang kong gipustaan nga numero, bidaog. Mabitaw na drugay ko. Kay naghuwat ko sa resulta. Unsa to? Ni daog imong numero? Kay ni daog. Pila may daog nimo? Kamay ra day, kasi kwenta naman akong gipusta. Hanggawa man nimo gihurot. Bugo jud kay bugo, bugo. Kaya. Ako ni oy. Kumtay nag-ano na ni oy. Kidro na niya. Oy, kanot. Limpyuhin ako sa kakwarto ha, kay muanhi ang anak ni Manoy Dudoy. Huy! Day, Masa may gisigihan ni magunahuna diha, oy? nagunahon na ako sa kwarta na ko day. Nari kay kwarta. Naidaghan. Asa man? Nasa kong unahuna. Unang naglibog ko sa unan ako pag-cash out. Cash out? Agay! Ayaw kong iapil-apil anak mo mga kabuang ha. Unsa Hoy, paminaw. Limpyuhin tong kwarto kay muabot ro ng akong pakumangkon gikas Leyte. Yabagid kay akong bana bisag unsaon. Mao nang pirmi na akong maduklan sa takob sa kaldero. Unya, Mayong adlaw, Dejubi. ay naku, dili mo madayon og ari manang, Manoy. Ay, kuhan kining langan mo kung yung saon. Kining bata taon.
tuang ang taon ni sa tuwa pa man ni sa iyang mga barkada taon. Namili ito ang taon. Ay, himarkada rin yung bata, Manoy. Lagi, mabitaw nga hangyon lang ko nimo nga anhi lang usa taon siya din he. Mayo din he. Layos barkada. Nya anhi lang po taon siya tuwas eskwela ba? Unsa rin na siya graduha, Manoy? Kalis sa man taon ni. Kalis ni siya karong able. Nya wa pa man, bakasyon pa man, di wa kay eskwela. Mao ba? Ay, day, pwede lang una siya din sa inyo, day. Juvi, ay ayo problemaha ang iyang kaon o pamliti. Na naman siya alawan sa iyang kaon o pamliti. Ay, wala problema man nang, uy. Ang sa iyang eskwelahan o pamliti ang siguro, sa kaon, kami nalay bahala. Ay, salamat kayo taon day Jubi ha. Manoy, dili in taon milaing tao. Ako sa baya ng pag-umangkoy. Mao gyud. Ayun na asa yung banas kanot. Wa pa mauli, Manoy, ito apas trabaho. Mao ba? Saan ito rasa mo uli? Karon pang hapon. Yan ay baho to siya. Basig, dito masugot on ba? Ay, musugot to siya, Manoy, uy. Dito mo balibad, basta ako na mo desisyon. Mao ba? Manoy. Og siya ganin ang limpyo ng kwarto para ni Tikboy. Dong, dadaan na imo mga sinina dito sa usa ka kwarto, ha? Kanang naa sa tumoy nga kwarto, imo na. Anak ka diha. Sige kay mga unsa ta. Naibaw kong gigutom mo. Mga unsa ta, Manoy. Sige, pangaon mo, Manoy, ay mo kauwaw. Dong Tikboy, kaon, oy, naunsa ka, kag maayo, naunsa ka hilumon ba ning bata, Na, Way padlong tingo-tingo nga na na siya, day Juvi. Ug magpapadlong na, ha? Puspuse kung dili mo patuo. Ayaw, sad na mapiti masatana na Ay, hoy, tikboy. Ay, pasag distiya ni mo, Joby, sa mga gimboton din isbay, ha? Before ka magtuon, liho ka sa mga trabahoon ni. Aron, wa na kay trabahoon din isbay. Magtuon na lang ka. Sabot ka, tikboy. Rutay. Basig di mo magkaabot sa kanot ba? Ikaw lay sulting, anak ko'y dang usak sako, sa kabakin ng bugas taon. Unya, naimanok Bisaya. Naimanok dito, sa sako nga akong daday, tunak buok, o saka bay og duha ka laki, ha? Ikaw na'y bahala do. Hala, uy nga, naghago pa magkagdaan na, Manoy. Uy, makapalit man taan as carbon good na may daghan anak dito. Ay, sagdi lang, sige lang good. Unya, sa sunod buwan, day, ting-ani naman taon sa bugas na ako, padadaan ti ka ng bugas din katong puwa, ha? Naiba ako ganahan magkatong puwa. Karing dani mo karon, Manoy, di din na puwa? Di lagi, day. Ay, unsa may nga anang bugasa, Manoy? Magitawang mo na sila dito kung sa mga LG 2 times. LG 2 times? Unsa man LG 2. Unsa but lang unsay nga na mao na inday. LG 2 times. Ay kuyaw. kuan di ay dai lagom-lagom gamay. Komedya. Gatoan na. Komedya. Ano, Komedya, gidi ay kuyawa ang bugasa, no? Ay, sige na, Manoy. Ay, sige na, tiwas sa kaon. Ya dai di lang mi magdugay ha kay kapuno naman taon kayo taon ha. To pay kayo pa na mo taon dito, way makalaw dito. Di na mi magdugay dai Jobe. Sige, Nay. Ako na'y bahalang Tikboy din eh. Ay kininday, bunali ko na, ha? Basta magpapadlong. Ay, ako na'y bahala ni Tikboy manang. Sige, din alam may magdugay. Bisitahon lang namo ng among anak kada weekend, ha? O makakita mig para pliti. Kamugoy. Sige, manang, Manoy. Ako na dudoy, uy, basig maglisod sa kayrong orasa. Bitaw, rush hour, barong mga orasa. Hala, sige. Di na mi magdugay inday ha. Adto na mi. Og salamat kay inday. Sige, Manoy. Oy, Tingboy. Hoy. Ay pabadlong din tiya ni mo ha. May bawo ni kung padlong ka, bantay lang kada ko ha. Rutay. Di gid ka balibad ani akong maguwang, ako di ko kabalibad kay sa gagmay pa may nahibaw ko unsa ko kapinangga ni Manoy Dudoy. Unya nakalarga na sila padong sa terminal. Pagkataod-taod ana mo say pag-abot ni kanot nga akong bana. Na, wa gid mo magkaabot nilang Manoy Dudoy kanot. Ano sila? Tuan na. Wa na lang sila kapaabot kay basig maglisod sila sakay to sa terminal ba. Nagwat-wat ba gid unta to nimo? Uy, mauba. Sige na lang. Unya, asa may mapagumangkon, Stickboy? Tuas kwarto ay. Uy, pag-ilis sa para makakaon ka kay sukaran ta ka. Ikaw di ay, managakaon. Human na, ako na lang giduganan sila si Manoy. Sige na pag-ilis sa dito kay magsukad ko. Yo!
Basta. Okay ra. Ikaw sa mga. Nagtarong ka sa mga pag-eskwela. O, tiyo eh. Pinangga mo gani ko sa kong maestro, tiyo. Ikaw iba mo ka pinangga ka niya. Kuha, tiyo, pabalik ko naman tako niya. Di yung tako niya pag-graduaton. Ano hindi man kanya pag-graduaton? Mingawon ko no ko siya nako. Mingawon siya nako ba? Huwag ko siya madalig-dalig sugo nga ipakaut yung buko-buko, tiyo. Nya, muhilot niya. Oh, unsa ko di ay. Mainom ka? Di, tiyo eh. Oh, abay na kung mainom ka kay mag-inom mo data. Di ko minom, tiyo. Basta way butilyang mabli. Ako mainom yun ka. Sige, mag-inom ta. Gamay lang good. Ako dito kayo magpalit ko. Uy, naparaw ka? Imo nang paimnon nga estudyante pa man na? Ay, naunsa. Kadaghan ng mga estudyante nga kusog nga mo inom da. Ako lang na siyang kitistingan ko noon siya na siya ka palahubog ko sa palinihukan ko, mahubog di ba magbaoy. Mao ba? Bebe, palitin noon big mainom dito be. Kanto lang hata-hata. Dili gyud anta ko mosugot nga mo inom ning bataa kay na eskwela pagud. Pero nakasabot pud ko sa punto sa kumbana. Kay bisan pag moingon siya nga dili siya moinom pero moinom gyud nga magtago-tago. Mao to nga niuyo na lang sad ko kay para tuod mahibaw-an namo kung unsa ning bataa mahubog. Unya, tikboy moinom di ay ka? Kuha na, tiyo. Di, tiyo eh. Tanan akong dunay okasyon. Normal rin na. Laki ko na. Ah. So, mali gusto ni mo, mahimo ng bayot tayo mga pagkamangkon. Ay dili mo sa ingon oy. College na day ka tikboy. O, tiya. Nya unsa man kursuhan ng imong kuhaon? Libog po, tiya. Ikaw, lucky man ka. Pangutanan sa tiyo ni May, unsay maayo. Tiyo. Kwan, kining yung. Naidagang kurso. Nay, paminaw ha. Doktor. Ang anyan kay kamay mong doktor, kay pution o lagumon man ka. Kanya, kaason nga mo buon. Ang ayan kay kanadong. Pero, naarabay sahay nga mga kalamidad na sama tong COVID, no? Daghang doktor na namatay. Kasi lamang good mo yung mga frontliner. Ay, ayaw lang anak dungoy. Uy, bugado! Bugado! As ka ngayon ni mo dungoy, labi na magdadaan ang kagportfolio. Kaging lang tanan, ano dong? Nya, dako ang pagkasweldo. Kada hearing, gamay rang 3,000. Mama, tiyo. Mao nga abogado na lang dong kay. Ay, sa daghan ra bang gipamatay nga mga abogado kay masuko ang tagtungod sa kontra. Ay nalang na dong ay. Nya unsa magyuday kanot? Gusto. Teacher. As ka na ko, arabag sweldo sa mga maestro, mga teachers. Ngayon kay kanadong. Nya, tinahod kayo ka na kay maestro good. Kung may muduol ni mo, ang sapit, wala ko nili, sir. Bagay ka na ni mo dong. Kana na lang ko, ka na lang. Mas bagay ka na ni mo dong. Pero, kapuya, raba na dong. Kapag pag-graduate ni mo sa eskwelahan niya, balik na pod ka sa eskwelahan. Kaya na to, sagihan kag badlong sa mga maestro. Karon, ikaw na mamadlong. Niya usahay, labayon kag eraser. Ay, ano yung gitan naglayan dong? Ang sama giday, tiyo. Pulis! Pulis. Dako kayo nagsweldo dong. Kay gidubli man ang ilang sweldo ni Duterte. Unya, kuyo kayo na kinaay mga magtakin, mga pistola niya. Unya, kahadluka na kaana sa mga tambay sa mga kriminal. Kana na lang ka. Ang ganyan kay kaana. Kana lang. Pero galing lang, kuya, sa imong kinabuhi kay makakita mo kag pinusilay doon, delikado. Ay na lang ano, Ay unsa magyud kursuha oy kanuta ka? Dong, ay na lang eskwela dong. Standby na lang. Kaya pa delikado. Angayan ka na dong. Kana na lang dong. Angayan? Angay! Sabi ni... Salang ko na yun, sakit na kung ulo, Hanggaw ka gida, wadyo kay ayo tawhana ka. May kay kamo tambag ka diha nga kana nindot. Angayan ka na kog sweldo. Kalit lang ayaw lang oy kay delikado, hanggaw ka man ka ha. Suggest na Suggest imong mata. Sige lang, tiya. Ako lang mangita kung sa'y mayo nga kurso nga akong kuhaon karong college. Ngita pa man ko kung sa'y mayo. Kinindong. Magnegosyo na ka kag vulcanizing shop dong. O di ba paninda na laglugo dong. Di ka mo hilom diha. Agayan! Nanasin!
Pangita mo yung pagkakidurta mo yan, dugay. Yabagon gid og utok ni akong bana. Unya naka-eskwela na akong pag-umangkon. O nabantayan ko nga murag pero may manghubog inikuli. Kay maila mas iyang sinultihan nga magkayuring na ba. Mo nga usa ka adlaw ana pag uli niya. Oh, nagabian man kag maayo tikboy. Napaday klase aning orasa boy? Ya. Ikaw ya. Sekarang ko pa, iyaan Mayo kayo pagka-paris tiyo, tiya. Mura mo katong salida nga, Beauty and the Beast. Sir! Oh, nakakaday diha. Dugay ka man kay nakatingog. Tiyo! Not, tiyo, not. Usa to na dungog ako. Parison mi. Mura may katong salida nga, usa na, Beauty and the Beast. Kinsa may kipasabot ni mo anang best. Ay, koging na ngay mong iyaan. Siyempre ako yun. Di, tiyo siya murag si Fiona. Kunya ako, unsa man ko. Murag Shrek. Papawa ng bata niya, Joby. Papawa na! Kanot! Mao na akong problema, kay porting sukuan sa akong bana, kay gibugal-bugalan ko no siya. Mura bagwa siya respetuhi sa akong pag-umangkon ba. Nangisog siya, oy, hadlok man ta ni nako. Karon mo sugot man nga magkabuwag mi, basta di na ako mapahawaon ng akong pag-umangkon. Unsaon ni nako, oy, di man sa ko gusto nga malain ako ang akong maguwang. Unsa akong buhaton, unsa man og kamo ang pasultihon, Juvie. Good morning, ba? Attention, Jen, good morning, dia. Yes, good morning. Para sa mga mama, good morning. Salamat kasi inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata. Happy kayo. Para sa mga dagko ha, Don Pepe Dark Chocolate. Ate Pres? Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Inday Joby, Ate Pres. Joby. Oh, kani si Inday Joby, Ate Pres. Kaning murag nahimong dili sa ni orphanage kay usar ni kanang napit sa gisagop nga kuan ba iyahang mga pagubangkon taon nagikas bukid niya murag lain magbatasan at pres lain mag taras ning pagumangkona kay sige kinom hubog-hubog Way ayo di ay. hubog-hubog ra gyud pirme wa gyud sa laing mahimo Unya, problema niya. Gisaway pag yun siya taon ang iyaan kay mura ko no Beauty and the Beast ang kuan ang naong si yang tiya mura si Fiona nya karing usa ko no mura si Beast mura Shrek mao na portil guta si tiyo taon na ti Pres mao ni ang problema taon na pala hubog ba taon kani mao ni problema ka porting sukuas ko bana taon bugal-bugalan sa akong pagumangko taon why respect rewa ko ni respeto ati Pres Di pa pauli una siya sa ila. tinoda pulian lang na jubil hasula na Mao na. dako kay kag pagtaod sa imong igsuon pero ang imong pagumangkon mo ay way tao di mo pulian na og ako pa na Uli na sa ila. ako pa na pagumangkon na Teresa sus Mananduklon. Anarga po nakapuyon sa buwan kay daghan mong gitawon ko gipapuyo mo. Na makadagang ipapuyo ko sa inyo. Oh, lagi ate Pres pero kanang style ay nana. Kana ako mga pagmangkon lisa nga nagpuyo di ate Pres. Kuan ang respetado lang ta. Pero mutabang man ninyo, di ba? Mutabang. Nakasugo mo. Oh, tinoda. Di ba? Oh, tinoda ate Pres. Kana alas duwen pagkakugian bata pero biya. Bitaw. O kana sugoon nimo di magyaw-yaw ay reklamo o atanan. Pero kani iya pagubangkon na Pres inom-inom man. Palahubog. Mao nang papauli sa ila. Lian na dai Jube. O ninong dan. Ana uy. Oh, may pas Jube to ana ron sa Roma. Ya Jube balhin lang sa May gasa. Juvie uy sige lang. Russia, Roma, sa gasa siya. Oo, sige lang. Kanang kwartahan ba? No? Dagang kwarta Jube. Sige lang. Bakasyon, laing dapit. Si Buyet sa bakasyon ko dito. Ato na ko sila puyo. Bisa man, Joby. Asama. Jube abadjes dito. Ganindot no? Usam sa dito, si Joby. Wa lang kanang suri-suri lang. Nya, na trabaho. Ato sa man karne? Hangga bisnaw ni mo ba? Ano na siya nabaligyan dito nga? Dai, ang ilang karnihan diyan sa siyot. May sa meat shop. Wala ay. Okay ra. Nya, bam, unsa may ato ikasultian ni be?
Una lugar, kumupuyo ko no taguliat sa ato mga tiya ug tiyo. Kada ko sila maisip na itong ikaduhang ginikanan. Di ba? Ephesus 6 verse 2. Tahura ang imong amahan og inahan. Maog kini ang unang sugo nga may saad. Ug maog kini ay ang saad aron mahimong maayo ang imong maabot ug lugwayan ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Padayon. Verse 4, kamong mangginikanan ayaw ninyo hagita nga masuko ang inyong mga kabataan kundi ang mamahon noon sila sa pag... Wa man ni madisiplina. Madisiplina. Kuwang nisdukol bata. Sakto man. Kanino, abi ni mo, paminaw na kumurang nagsalig ng bataan. Salig. Tungod kay si Tiyo Kanot, maayo mga batasan. Ayaw. Basta sa Jovi, buutan. Kana bang maayo ba? Saligan ba? Ayaw lang pag-doktor dong, ayaw lang pag-polis dong. Ngayon sang Tiyo. Usap yung kurson. Tambay na dong, pero wakay problema. Nagtuo tingali pag umangkon, nga ayaw rin Tiyo, masayin-sayon ra. Pantuna na, apan o gusto mo nga makaginawa mo, magkatuog mong maghayang, sakto tong gingon natin, pero sa papaulian na. Sila mo dito patabang mga problema ro kasi makuon niya na og makadungga ba, makabarkada ba og mga adik? Mauna. Apilon pa mo paglakop, labi nag-anas inyong bahay, kay mahugman og drug din ang inyong bahay. Dili, kita wata mga hilabot at press, ha? Anang hilabot at tabab, uy. Nanghilabot na ni ato, panghilabot, o kira. Humot laging pan. Humot laging pan nga gitos. Oy, sakto nang gingon natin, pres. Paulian na lang na. Kulian. Kay og sa amo pang katigwangan sa Bukid Gulyat. Gadugag palakanon. Gadugag palakan. Bitaw, wa man magito og duga pa kano kay man ko na makapakaon tag tao, kapakaon kay taghayop. Pero og mao naman lang kani nga maghatag og labad sa oho. Paulian na lang na. Correct. Paulian na kay kahasol ba oy. Inoon, niguan na yung batasan nga ng mga kaya nakainom. Di tingali makainom, ay ito yung nagbatasan. Di gapon. Bisa na. Di gapon para na ako. Di gapon maayo. Ikay magkuan anang kuan ka ng imong kahasol. Ikay magatubang anang kahasol gagihatag anang imong pag-umangkon. Palitan pa rin mo, Ate Pres. Igmatani mo, manilig pa ka, magpasuroy pa kasi mong ero dito Luyos Gate. Nadagma pa ka, kanuburoy ka sa ero. Dahil pa'y pag-umangko, nagpabuyag. Una. Pauliala na, sir, ma'am, arawan na mo problema. No? Total, kung makaanak ko niya mo, okay rin magkinaon sana kayo man yung anak. Correct. Salamat sa kapalakating tuluman. May ragyo na bayot ko, ate. Salamat sa kapalakating tuluman. Correct ko, ang puzzle, tihon.